Welcome sa YouTube channel ni Madam Pislat, guys. Iami diri sa Sisilic Bridge. Out nami, guys. Ang bayad kay 100. Kadong mi sa Mactan, guys, kay mapalit ko og kanang pagkaon ni Mister na special ba. Yo ka order. Shout out mag-shout out na lang ta, guys. Shout out ni Madam Cora Rodis nga usahay pod maka tan-aw aning YouTube, no, nga maoy magsige pod og like, comment ug share sa ako ang YouTube channel, no, ni Madam Pislat o kang si Cherilyn de Guzman. Shout out pod nila ni Sir Rodrigo Tendogan og sa mga nag-support sa ako ang YouTube channel, guys, sama ni Sir Sumayang. Shout out ni Sir Sumayang nga tuwa karon sa ilaha sa iyang shop sa ukay shop sa Damulog. Og shout out usab ni Madam Is og ni Yaya Perla nga naa karon sa imbis na maligya og kuan ukay maligya ko kay okay bitaw na maligya o ka ng mga groceries unya nay maka-purchase ka o ka ng balig 100 naa kay pagkapin nga ukay or mapalit ka tag 30 pesos ra gyud, guys, nya mga nindot ra ba kaayo kay gikan man sa Austria, no. So mao na kun ang info, guys. Og shout out ni Inday Shiri og ni Richard nga nipahulay pa in town gikan silang fiesta gahapon, fiesta sa Bourbon gahapon, guys, og daghan kay ming nadawat mga blessings nga sweet and sour fish, litson, lumpia, puro masarap og budbud. Sus daghana ato og salamat sa ni Sir Sumayang nga tagaan sa kong bangos nga perting dako. Grabe kadako og daghan kay glamas nindot kay ang pagkaluto. So Madam Marts, thank you so much sa mga blessings, no. Og napagyoy di ay litson, mao bitaw nga daghan kay kog litson na habilin, guys, kay kanang daghan pag kay nangatag nya kay di man kay kumukaon anang litson tungod kay ang mga tigulang medyo bawal naman kay daghan na bayang sakit, no. Ang mga tigulang dali ra magkasakit kung di mag-amping. So mao na to, guys, ang akong ikasulti ninyo. Og shout out ni Idol Adan nga usahay pod mulay, comment and share sa ako ang YouTube channel ni Madam Pislat, guys. Og sa tanan nga nag suporta sa ako ang channel diri sa YouTube, maraming salamat po sa lahat, no. Ingon man ni Bibi Tricia, shout out ni Madam Analo Pugado, basta sa mga solid nga followers ko, no. Shout out sa tanan maora to, guys. Unsa pa man kani Sinisa Sumayang, guys, lagi gyud ni kani Sinisa Sumayang. Shout out nga to karon sa Germany. Ang gwapa na kong pangkumangkon, guys, no. Usa sa akong mga gwapa nga pagmangkon. Ang mga pagmangkon ako, guys, dili sa pagpamutbot mga gwapa gyud ni sila. Ako re bati. Sige kanang like, comment sa akong mga videos, no. Facebook, kuan, no. Sa asa naagi na siya mo like o comment po mo share ambat usay mo share siguro, no, kay wa ko kakita man, bahala na, basta kay supporter daghang ang mga supporters na ako, guys, nga mga solid ba, no. Asa makata magtanaw aning video ha, guys, kanibang iPhone ba wa jud ko na ni kalibutan na ning iPhone ug asa ba tan-aw ba nga dili ka malibat nara. Ari man ko skillin magtan-aw asa man ang kamera ani. Darang kamera, no, asa man nara. So daan na mi sa
Lapu-lapu guys, no. Gikan mi sa nami importante gilakaw dito sa city. Adto mi padung sa super kay Sano man siguro to. Ang among gi-order nga duck product, duck liver paste. Kani bang pagbalikan na to guys, mag bla bla lang tano, kani bang mag vlog ba. Dili man day lalim ning mag vlog guys, kay mamugtaw imong kamot. Kalingaw noon pero mao lagi kung di na matabang guys, mahunong na gyud no. Angay lanis mga batanon, ang mga gurang di na pwede kay dali na kay muo no. Mag live unta ko guys nya, wala man koy kuan oy, wala ko mag data mo na nga inaani na lang tingalig ma-upload ni sa akong gwapa nga editor. Shout out di ay sa akong gwapa nga editor nga si Cheryl Sumayang, ug ingon man sa taga Kampusong, ang mga gwapa diha sa Kampusong no. Murag natagbaw gito sila pamista gahapon kay fiesta baya sa Bourbon. Mao na to guys, di na lang kay nako tas-on ning akong video kay tingalig mapulan mo o kinsa may tanaw ani og naminaw sa akong bla bla. Daghan kayong salamat no. Magkatawa sa ko ani guys kay ari man ko skilid makatanaw asa ka ta ani mo tanaw no. Ay sa kamera naman ko ni tanaw pero di man gyapon center. Oh, makita pa akong tudlo. Niapit mi diri pangumpra. Ondara among gikumpra diha sa tanawa mga beaches. Oh, puno. Mga puno sa mga utanon. So, thank you so much sa tanan nga mga supporters ko, o wala puli sa pag-like, comment and share. Bisa gamay ra kitag view sa YouTube guys, pero sagdi lang. Mailanan ako remembrance ba. O di na sipak ko kalakaw. Maglingkod na niya, magsigtanaw sa mga daan akong video nga kagmay kay views. Kay wala may nindot nga content, di man ko kabalo mo himo content guys. Kanang content lisod kayo himuon, basta kanang mag-viral agoy. Ay so mao na to guys. Kung kinsa may nananaw ani, please like, comment and share para makasunod kamo sa akong sunod nga ipakita. Thank you for watching and God bless us all. Bye-bye.